Atong daigon og simbahan ng atong buhi nga Diyos. Come on! Adlaw karon sa pagmayak, sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo kanato nagtuos. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo kanato nagtuos. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Come on, let's clap our hands, let's go! Gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo kanato nagtuos. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Whoever has the Son set free is free indeed. We know where the Spirit of the Lord is. We know living in your freedom. We know where the Spirit of the Lord is. Where yours is the kingdom. Yours is the kingdom. Hey! You are the fire through the night. You are the flame that burns inside. We need your presence more than anything. More than just a song to sing, more than words or offerings. We need your presence more than anything. 'Cause you're all that you want. You're all that we need. You're all that we want. You're all that we need. We know where the Spirit of the Lord is. We know living in your freedom.
closer to your heart. Lead us, Lord, to where you are. We need your presence more than anything. 'Cause you're all that we want. You're all that we need. You're all that we want. You're all that we need. We know where the Spirit of the Lord is. We know living in your freedom. We know where the Spirit of the Lord is. Where yours is a kingdom. Yours is a kingdom. Yours is a kingdom. 'Cause you're all that we want. You're all that we need. You're all that we want. You're all that we need. We know where the Spirit of the Lord is. We know living in your freedom. We know where the Spirit of the Lord is. Where yours is a kingdom. Yours is a kingdom. We know where the Spirit of the Lord is. We know living in your freedom. We know where the Spirit of the Lord is. Where yours is a kingdom. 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 For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise. Father, we worship and adore you. Father, we long to see your face. For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise. Father, we love you and we worship you this day. For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise. Father, we worship and adore you. Father, we long to see your face. For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise.
Mayong adlaw mga igsuon, nagapasalamat ko sa Ginoo nga kita nakasimba na pod diha sa kamatuoran ug sa espiritu karong adlaw. Ato ang ablihan ang ato ang mga Biblia diha sa libro ni Mateo kapitulo 18. Naanagyud ta sa kapitulo 18 sa libro ni Mateo ug nagaampo ko nga daghan na gyud kaayo ta og nakatunan nga espirituhanong kamatuoran diha sa libro ni Mateo. Akong basahon ang bersikulo 1 hantod sa bersikulo 6. Palihog og sunod kanako. Nag-ingon ang pulong sa Dios, sa maong higayon giduol si Jesus sa mga tinun-an nga nag-ingon, nan kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. O gitawag ni Jesus ang usa ka gamayng bata ngadto kaniya ug iyang gipatindog kini sa ilang taliwala ug kanila miingon siya, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga gawas kon mga usab kamo ug magahimong sama sa mga gagmayng bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Busa, bisan kinsa nga magpakaubos sa iyang kaugalingon, sama niining gamayng bata, siya mao ang labing dako sa gingharian sa langit. Versikulo 5. Bisan kinsa nga tungod sa akong ngalan magadawat sa usa ka gamayng bata nga sama niini, magadawat usab kanako. Apan bisan kinsa nga makaangin aron makasala ang usa niining mga gagmay nga nagasalig kanako, maayo pa lang unta hinuon alang kaniya kun gihiktan siya dakong galingan nga bato diha sa iyang liog ug gikalumsan siya sa kahiladman sa dagat. Ang ato ang pagaistoryahan karong kabuntagon, ako ang gitituluhan og pagkabantog sa gingharian, diha sa Mateo kapitulo 18. Adunay panghitabo karon sa social media nga daghan gyud kaayo og nawili. Ako kauban sa akong asawa ug daghan pa bisan kaninyo nga nagapaminaw karon nawili gayud sa ingon ini nga kalihukan. Nakita pud nako ni nga dili lang ka mawili ani nga kalihukan, kundi gamit usab kaayo ni siya ug adunay dakong tabang ilabi na sa kadtong mga tawo nga daghan og mga gamit sa balay. Kami nga daghang gamit sa balay, kinahanglan gyud kaayo namo nga ibarter na ang kini nga gamit ug daghan pud kaayo sa inyuha nagbuhat na aning pagbarter sa social media. In fact, probably some of you galisod og tulog magabi ug naa na ko'y nadunggan nga galisod sila tulog sa gabi kay tungod gasigig tan-aw og unsay available nga ibarter o galantaw usab sa ilahang balay kung unsay pwede ibarter. This is very fun but at the same time makatabang usab sa tagsa-tagsa nato ka panimalay. Nigawas na ni siya sa news ug very famous kaayo karon nga kalihukan. Samtang galantaw ko ni ining pagbarter-barter, gasulay pod ko og lantaw sa amo ang panimalay ug nakita nako nga daghan mi og gamit. Apan ang problema lang, ang gamit nga naa sa amo ang panimalay ilabi na gayud kining mga dulaan sa mga bata. Wala kaayo siya'y bili when it comes to trading for money or financial nga pagbarter ni ining among gamit. Galantaw-lantaw ko sa amo ang palibot, daghan may og gamit unya wala kaayo siya'y financial nga gain or bili sa panlantaw sa ubang mga tao. Apan when it comes to sa ako ang panlantaw nga bili sa uban nga mga gamit nga naa sa akong palibot, naa siya'y kining ginatawag nga sentimental value.
Wala siya'y bili when it comes to monetary value, but when it comes to sentimental value, grabe kaayo. Usa niini nga ako ang nakita kay kining ato ang mga karaan bitaw nga sapatos. Ug imuha ning ibarter didto sa social media. Kabalo gyud ko nga wala gyoy mo barter ni ana kay tungod kuspaw na ang color, hilis na ang tiilan sa sapatos ug siguro aduna siya'y gamay nga dili maayo nga simhutonon, which is why I'm sure wala gyoy makigbarter ni ana. But when it comes to the sentimental value of my old shoe, nakita nako kung unsa kini siya ka haom sa ako ang tiil, unsa siya kagaan kung maglakaw-lakaw, dili ka masamdan sa imuhang tiil. But yet at the same time, kung ako ang gilantaw ang mga eksperyensya nga ako nga gisulob kuning sapatusa sa klase-klase nga mga paglakaw-lakaw namo isip pamilya ug uban pa nga mga panghitabo sa kinabuhi, nakita nako nga naa na siya, which is why lalum ug bili kining ako ang karaan nga sapatos apan dili ni siya mahalin sa barter. Mao na siya'y ginaingon nga gagmayng mga butang dinhi sa kinabuhi nga dili ma-appreciate sa uban apan kanimo dako na kaayo siya og kabuhatan. Naay mga butang niini dinhi sa kalibutan kay tungod gamay lamang ang iyahang mura og mabuhat sa imuhang kinabuhi. Dili kayo nimo siya matagad. But yet tungod kay naay po'y uban nga butang nga dako kaayo siya og kabuhatan sa imuhang kinabuhi tungod ilabi na sa pagkawili nimo niining mga butanga, bugat kaayo ang value niining mga butanga. But yet naabitay ginaingon nila nga you actually don't know what you got until it's gone. Ang example niining mga gagmay nga mga butang nga murag ginasalikway na lang nato kay kining ato ang lingkuranan nga naa sa kasilyas nga porselana kaayo unya sinaw. We actually take that for granted. Pero kung ikaw maabot sa posisyon nga diin wala kining mga amenities when it comes to sa kasilyas nga wala kay malingkuran ug kabalo ba mo nga naay mga panimalay ug komunidad diha sa palibot nga wala ingon ani, makita nimo kung unsa gyud di ay ni kabililhon. Usapan ni ana kay kana bitawng sudlanan sa itlog kanang iyahang tray. Imagine kung mupalit ka og itlog nga usa ka dosina unya wala kanang tray nga naa sa iyahang butanganan. Dili kayo nato siya ma-appreciate kay na perminti manggod siya nato magakita. Pero when it's gone, makita nimo kung unsa kalalum ang value ni ana. We talk about zipper. Kung wala ang zipper, unsa na lang intawon no ang klase sa ato ang mga pananina. These are seemingly small things nga dili kayo nato makita ang dako nga kabuhatan o resulta, which is why dili kayo nato gina-value. But yet naay uban nga mga butang nga tungod dako kaayo siya og resulta nga makita nato, mao kana ang ato ang ginabutangan og dakong bili. Yet also in the spiritual realm, there are also things nga murag ginagmay lang siya nga buhatunon, seemingly small things. Apan maunang dili kayo nato siya ginatagaan og dakog pagtagad. Ang kadto lang mga dagkong butang nga mga ambisyon nato nga maoy somehow dako ang iyahang resulta nga igakapakita sa atua, which we put a lot of value. An example of that was during sa panahon nga ang ako ang amahan nawili og paminaw sa usa ka magwawali nga hiwi ang tinun-an. Ang ngalan niya kay si Eli Soriano. Please, kung naminaw mo sa iya, undangin na kay dili ni siya sakto nga magwawali.
Ang akong amahan pareho usab sa uban kaninyo nawili sa pagpaminaw niini. Ako nakabalo ko nga sayop ang iyahang mga pagtulunan, although moingon siya nga gikan sa Biblia, apan ang interpretasyon niini dili gayud tukma sa mga gipangwali ni Jesus. Nagsugod pug ko og research para unsaon nako pagtudlo, unsaon nako pagpakgang ang mga tinunan ini nga magwawali. So I listened to a lot of great preachers and great scholars, ug adunay tulo gayud nga nakita nako nga nakarelate jud kaayo ko ug ako ang gilantaw sila nga maayo kaayo. Usa ni ana si C.S. Lewis, ang ikaduha kay bag-o lang namatay si Ravi Zacharias, ug ang ikatulo kay buhi pa si William Lane Craig. Kini silang tulo are apologists who are really defending the gospel of the Lord Jesus Christ. Sa ako ang paglantaw sa ilaha, pagbasa sa ilahang libro o pagpaminaw sa ilahang mga pagwali, aduna usab ako'y ambisyon nga mapariho kanila nga usa ka bantugan nga magwawali, bantugan nga mga iskolar ug bantugan nga magsusulat og libro. Dako kaayo ang ako ang ambisyon nga mapariho kanila. Apan wala nako na gilantaw nga aduna di ay sila'y ginabuhat nga ginapasikad sa gahom sa Dios. Matag adlaw nga ginabuhat, seemingly ginagmay nga mga ginabuhat nga nagdala kanila kung asa sila when it comes to their spiritual maturity. Gusto dayon ko nga mapariho kanila kabantugan, apan kung lantawon ang tagsa-tagsa nila kaginabuhat sa matag adlaw, the everyday things that they do for the Lord, makita nako nga wala nako na ginatagaan og dako kaayo nga bili. Karong kabuntagon, atua kining istoryahan, kining mga pangandoy sa mga disipulo ni Jesus nga sobraan kadako. Unya wala nila gilantaw ang bili sa mga ginagmayng butang that makes up the gospel of the Lord Jesus Christ nga mudala kanato ngadto sa pagkahamtong diha sa pagtuo ni Ginoong Hesus. Ang Mateo 18 nagsugod sa usa ka pangutana nga gipangutana sa usa ka disipulo ni Ginoong Hesus. Ang pangutana kay kini, Ginoong Hesus, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? If you look at the background here, naa kini istorya usab didto sa libro ni Marcos kapitulo 9. A parallel story niini sa Mateo 18, makita sa Marcos 9. Unya makita nato nga dili lang kini nisangko sa mga huna-huna sa disipulo at that time, kundili gikan pa didto sa Mount Hermon nga diin asa ang transfiguration na hitabo, ug naglakaw si Jesus kauban sa iyang disipulo padulong sa Capernaum. Aduna na ang daghan nga pagdebate ug paglalis sa mga disipulo ni Jesus diha kang Kristo, diha sa atubangan ni Kristo samtang sila galakaw. Apan wala kini panumbalingan ni Jesus. Wala nagi panumbaling ang mga pagdebate ug pagpakiglalis sa iyahang mga disipulo hangtod nga naabot sila sa Capernaum. Niduol ang usa niya ka disipulo ug nangutana, Jesus, kinsa man ang labing dako or bantugan sa gingharian sa langit? I want us to understand nga in every question, dili nimo kuhaon ang question as it is, kay tungod naa gyud nay gigikanan ang kana nga pangutana. Ug kini nga pangutana sa disipulo ni Jesus, aduna usab kini gigikanan. Ug naggikan kini sa kamatuoran nga ang iyahang mga disipulo wala nay spiritual or very low spiritual perception. In other words, hilabihan ka gamay, hilabihan ka pobre ang ilahang
pagkat-on sa espirituhanong mga ginatudlo ni Ginoong Hesus. Kay nganuman, gikan man kini nga pangutana sa garbo ug sa ilahang selfish nga ambisyon nga naggikan pod nga sasayop nga interpretasyon sa gipangbuhat ni Jesus. You see here nga ang mga milagro ug mga pag-ayo ni Ginoong Hesus are big things. Usa ka dako nga resulta sa gahom ni Jesus ug naa didto ang bili gibutang sa mga disipulo ni Jesus. Nakita nila nga kining amo ang Dios ug Master nga ginasunod are able to do powerful things ug politiko pa. Didto gyud ka mosunod sa usa ka tawo nga adunay gahom ug adunay impluwensya tungod sa hilabihan kadagkong milagro. Naa didto ang ilahang bili which tells them nga diri gyud ko moduol. Ug pwede ni niyang buhaton unsa pa kaha ang pwede niyang buhaton didto sa mga taga Roma ug sa uban pang mga politikanhong mga grupo, mga Pariseo ug mga relihiyosong grupo aron sa pagpapahawa sa ilaha. Mao kini ang among Mesiyas. Wala nila gitagaag bili ang mga ginagmay, seemingly small teachings of the Lord Jesus Christ. Kay daghan namang mga tao gud nga gasigig tudlo. Mura lang siya og normal nga mga butang nga ginabuhat compared to the miracles which are so great. Mao nang naa didto ang garbo or naa didto ang bili nga gihatag sa mga disipulo kang Ginoong Hesus, and it formed in them this selfish ambition o garbo nga aduna kami Mesiyas nga gamhanan. So kung kinsa toy iyahang right hand, mahimo usab gamhanan kung siya na maoy murul. So ang ilahang selfish ambition ug ang ilahang garbo nakaangkla sa sayop pagyud nga interpretasyon sa ministry ni Ginoong Hesus. So daghan kaini og gigikanan kini nga mga pangutana, and it boils down to the sinful hearts and the sinful desires of the disciples of the Lord Jesus Christ. Poor spiritual perception that resulted into pride o selfish ambition nga nagpakita sa ilahang kasing-kasing nga puno sa sala. Giunsa man pagdeal ni Jesus sa ilaha. Kabalo na si Jesus, niini nga panghitabo, kadtong galakaw pa lang sila. Ug karon, this time, Jesus would use an object lesson for the disciples to teach them kung unsa kining pagkabantog sa gingharian. Niingon ang sunod nga bersikulo nitubag si Jesus. Gikuha niya ang usa ka bata ug niingon si Jesus, nitudlo si Jesus, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga gawaskon mga usab kamo ug mga himong sama sa gagmayng mga bata. Let's pause there. Duha ka verb, action word, or sa Tagalog, pandiwa. Two words that are there, mga usab ug mga himong sama sa gagmayng bata. Ug lantawon kana nato sa Griego, these are the words strafete and geneste. Unsa may pasabot ani ni Jesus sa iyang paggamit ani nga duha ka Griego nga action words. Una, ang pulong nga mausob or strafete. Kung lantawon ninyo sa English ninyo nga Biblia, ilabi na sa New American Standard Bible, ang ilahang paghubad niini kay ang pulong nga converted or sa Bisaya, pagkabig. Wala kayo nako gigamit ang pagkabig kay kasagaran manggod nga moabot sa atong huna-huna kay ang pulong nga nakabig kay gikan sa usa ka relihiyon unya nakabig ka dinhi sa
lain na pud nga relihiyon. Dili na siya mao ang gusto ipasabot ni Ginoong Hesus. Ug lantaw nato ni a little bit technical. This is past tense. So in other words, nahitabo na ni sa una, humanan na ni sa una, but yet it is in a passive nga voice. In other words, dili ikaw mao'y gausob sa imuhang kaugalingon, na ay something that is external nga mao'y gausob kanimo sa una. If you look at the words of the Lord Jesus Christ, ilabi na sa Juan Kapitulo 3, sa pakig-istorya ni Ginoong Hesus, didto kay Nicodemus, I believe nga mao kini siya ang pulong nga natawo pag-usab. And this is not imuhang trabaho nga natawo ka pag-usab diha sa espiritu, kundili trabaho kini sa Dios nga ikaw nausob tungod sa iyang grasya pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus. It's the work of God. Mao ni siya ang pulong nga strafete. Ningon si Jesus, unless wala ka nakabig or nausab or natawo pag-usab or na born again and again, dili ni siya nabalhin ka og usa ka relihiyon, kundili ang imuhang espiritu nabuhi. That's the first word there, the word strafete, the word regeneration, the word natawo pag-usab, the word rebirth. That's the first one. The second word is the word geneste or mahimo. In this case, mahimog pariho sa mga gagmayng bata. Again, this is a past tense na humana. Nag-istorya si Jesus unless nahimo mo nga ingon ani, but yet this is in the middle voice. Dili siya passive voice, middle voice. Unsa may pasabot anang middle voice? The middle voice is usa ka action nga gibuhat nimo sa imong kaugalingon. So kadtong mausob or strafete, passive siya, usa siya ka action nga ang Dios mo'y gabuhat sa imong kaugalingon. Now this time the word geneste is a word nga mahimo kag samang mga bata. Usa ka action nga gibuhat nimo sa imong kaugalingon. Ikaw gabuhat niini nga naningkamot ka aron mausob ka padulong didto nga sama sa usa ka bata. Those are the two words. Ug unsay giingon ni Jesus? Ang giingon ni Jesus, unless nga mausob ikaw ug mahimo ikaw sama niining mga bata, dili ikaw makasulod sa gingarian sa langit. Taysa, siguro ang uban sa inyo adunay pangutana. Di ba ang kaluwasan, pagtuo lamang siya, no? Juan 3:16, mutuo ug mosalig ka kang Ginoong Hesus, aduna ikay kinabuhi nga walay katapusan, maluwas ikaw gikan sa imuhang sala. Nganong mingon man si Jesus nga mausob ikaw pinaagi sa regeneration of the Holy Spirit, unya mahimo usab ikaw, mahimo imuhang buhaton ang mga butang aron ikaw mahimong usa ka bata. Dili ba siya faith plus work? We see here the wonderful combination or the unity of regeneration, pagkatawo, pag-usab, ug sanctification or pagkabalaan. Ginabalaan ikaw sa Ginoong Hesus. Klaruhon nato nga ang kaluwasan pinaagi lang gyud sa grasya ni Jesus or gikan sa grasya ni Jesus, pinaagi sa imuhang grasya sa Dios, pinaagi sa imong pagtuo kang Ginoong Hesus. That's it. Apan naana siya'y the working ebidensya, the fruits nga tinuod gyud na ang imuhang pagtuo. Dili nimo pwede lahion ang pagkatawog usab ug lahion pud ang kining pagkabalaan. Okay ra, naluwas na bitaw ko, bahalag wala ni ang pagkaginabalaan. Sayop na siya nga pagka-Kristohano. There's a false Christianity, but instead there is this beautiful combination of the two. Yes,
naluwas ka pinaagi sa imuhang pagtuo kang Ginoong Hesus, apan naa na siya'y ebidensya nga ikaw ginausab, ikaw ginabalaan ni Ginoong Hesus na ay nagakahitabo sa imuhang kasing-kasing, padulong didto sa pagkahimong isip gamayng bata. Atuan nang i-explain later. Which is why giingon usab ni Pablo sa Filipos Kapitulo 2, 12 hantod sa 13, nga niingon siya, panlimbasugi ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan. You work out your salvation uban sa kahadlok ug pagkurog, kay diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha ug pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong kahimuot. Dili nato pwede bulagon ang regeneration ug sanctification. Dili nimo pwede nga maingon ka nga luwas nako kay gidawat nako si Jesus niadtong adlaw, niadtong pitsaha, unya wala kay nakita nga kausaban sa imong kaugalingon. Walay desire sa imong kasing-kasing diha sa spirituhanong mga kauhaw ug spirituhanong kagutom. Dili na siya mao ang giingon ni Ginoong Hesus o giingon ni Pablo. Niingon si Pablo, you work out your salvation. Again, mao ni siya ang word that also refers to that word nga mahimo kag sama sa bata. Kay tungod ang Dios nagalihok sa imuhang kaugalingon. Humana siya og lihok sa una nga diin gitagaan kaniya og bag-ong kinabuhi ug karon padayon siya nagalihok sa imuhang kaugalingon padulong sa pagkabalaan. These are two things that are very important. Kung wala kining duha, kung naa kay strafete, unya wala kay geneste, usa ka na siya ka false kind of Christianity. Imurang giilad ang imuhang kaugalingon, unya sa history of Christianity, kini klase nga pagtuo has done more damage to the kingdom of God. Kay tungod ang mga tao sa palibot nagaingon, ingon ana di ay na ang klase sa Christianity. Ingon ana di ay na ang Kristohanon nga nag-ingon siya nga Christian siya, apan ang iyahang ginabuhat sukwahi sa gisugo sa Dios. Ug kung wala kay strafete, unya naa kay gineste, usapod kana kakinabuhi nga murakag naa sa treadmill. Nindot siya lantawon kay buutan siya, maayo ang iyang ginabuhat, but that is a treadmill nga wala kay padulngan. Puro lang maayong buhat apan sa ekonomiya sa Dios. Dili na siya counted, dili na siya madawat nga klase nga maayo nga kinabuhi kay gikan man sa imuha lamang kaugalingon nga paningkamot, dili gikan sa Dios. The two has to be present. Ug niingon dayon si Jesus, kung mausab kamo og mga himong sama sa gagmayng bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Nakaroon unsa may pasabot ni Jesus nga mahimog sama sa gagmayng bata. Siguro ang sunod nga pangutana, unsa man ang naa sa usa ka bata? Unsa man ang naa sa usa ka bata nga maunang makasulod man siya sa gingharian sa langit? There are few things nga gusto nako ipakita sa inyo when it comes to kining pagkausab nga sama sa bata. Ang bata ug lantawon nato usa siya kanang nagadepende, full dependence diha sa iyang amahan ug sa inahan. Ang usa ka bata usab, he is teachable or she is teachable, dali siya tudluan. Ang usa ka bata usab kanang tungod sa iyang pagka-inosente, wala na siya gaplano og mga butang nga dautan. Ang usa ka bata usab wala nagalantaw sa pisikal nga aspeto. Kung ikaw higala niya, bisan unsa pa imuhang pisikal nga aspeto, higala gyud ka niya.
no, nang mangita gyud na siya kanimo isip usa ka higala. Ikalima, dili siya gusto og posisyon og otoridad. Now when we look at that on the spiritual realm, unsa may nagarepresentar niini? Lantaw na to, una, ang usa ka Kristohanon nga na usob og nahimong sama sa usa ka bata, walay laing dependahan kundili nagadepende lamang sa Dios. His dependence is on Christ alone. Ikaduha, dali siya tudluan ug aduna siya'y tinguha sa mga espirituhanong mga butang ilabi na gayud sa pulong sa Dios. Mao na ikaduha. Ang tinguha sa pagkat-on sa pulong sa Dios. Ikatulo, ang iyahang kinabuhi nagapakita og kanang pagpahawa sa mga sala or sa klase sa sala nga naa sa iyahang kinabuhi, nahimo na siyang patay niini. A constant struggle of pushing away sin. Patay na siya sa sala. Ikaupat, tinguha niya nga kanang mga butang lalum, tinguha niya nga muserbisyo sa mga tao regardless kung unsa ang ilahang physical appearance. Apil na ana ang pagsulti sa mga tao kabahin sa ebanghelyo sa Dios, pagserbisyo sa mga tao ug pagpakiglambigit sa mga kauban nga mga magtotoo. Walay physical nga hindrance ni ana kung sama sa bata nga pagkausab. Ikalima, kini nga tawo nga nausab nga sama sa bata, andam musabmitar kanunay, andam musabmitar. These are the 5 things nga makita nimo sa usa ka tawo nga nausab na sa Dios ug ginabag-o pagayod sama sa usa ka bata. Naa karon si Jesus sa usa ka metaphor nga panlantaw, metaphor nga panghuna-huna, ug gaistorya siya actually ug usa ka maturing believer. Naga-mature adun nagadepende sa Dios na ay tinguha sa pulong sa Dios. Mauni ang metaphor ni Jesus sa usa ka magtotoo nga naga-mature, tubo apan sama siya sa usa ka bata. Imagine the kind of picture a metaphor gives. Pinaagi niining istorya ni Ginoong Hesus. Apan wala pa di ay gitubag ni Ginoong Hesus ang pangutana. Ang pangutana sa disipulo kay unsa man ang mga bantugan, kinsa man ang pinakadako sa gingarian sa langit. Ang giingon pa lang ni Jesus, kung kinsa kadtong makasulod sa gingarian sa langit, kadtong nausab na, ug naa siya'y pruweba nga nausab siya, pinaagi sa iyang kinabuhi, nga nagatubo ug nagamature sa iyang spirituhanon nga kagutom. Karon, gitubag na ni Jesus ang pangutana sa mga disipulo sa bersikulo 4. Ningon si Jesus, busa bisan kinsa nga magpakaubos sa iyang kaugalingon, sama ni ining gamayng bata, siya mao ang labing dako sa gingharian sa langit. Siya mao ang labing dako sa gingharian sa langit. Na ato kining lantawon kay importante kaayo ni siya nga ato ang masabtan. Ang kining pulong nga magpakaubos or humbles himself sa in English nga Biblia, usa kini siya ka Griego nga gitawag og tapenose. Tapenose. So kini nga pulong is a future tense, magpakausob sama ni ining bata. Nagpasabot kini og since kadtong nausab ka, which is past tense, ug nahimo kang usa ka sama sa usa ka bata. Nagpasabot kini og
paglahutay nagpasabot kini og usa ka steady or constant nga growth into a certain situation sa imuhang kinabuhi nga ikaw aduna nay ginatawag sa pulong sa Dios nga humility or magpakaubos. So usapod ni ka sitwasyon didto ikaw gikan sa nahimong natawo sa pag-usab unya karon ikaw naga-mature naga-mature ug ikaw karon naabot sa sitwasyon sa imuhang kinabuhi tungod sa imuhang constant nga pagtuo pagsalig diha sa Dios ug tungod sa imuhang perseverance and it has been tested by time karon ikaw nahimong magpakaubos or nagpakaubos, you have come to a point na you humbled yourself sama ni ining bata. I don't know if nakita ninyo ang progression nga ginapakita ni Ginoong Hesus ni ini. Ug niingon si Hesus nga sama ni ining gamayng bata, siya mao ang bantugan or labing dako sa gingharian sa langit. I want to look at this word, magpakaubos. Tapenose, gikan sa strafete, geneste, tapenose. Karon ikaw, usana ka person nga nagpakaubos. Dili ni siya tawong hilumon. Kay labi musulti ta nga humble nga tawo, kasagaran atong una-una, usa ka tawo nga hilumon, kundili tawo nga walay laing kanunay nga pangandoy, kundili ang Dios ug unsa ang makapahimuot sa Dios. Kay numdum mo sa 5 ka butang nga akong gisulti ganina, dependence on God, hunger for His Word, dead to sin, unya service and love for the people, and ang pinakalas would be submission to authority. Kadtong 5, kung aduna kay kasing-kasing nga ingon ato, ikaw nagamature, apan tested by time and perseverance, gikan sa lain-lain nga mga pagsulay, ikaw moabot sa punto nga mahimo kang usa ka tawo nga nagpakaubos. Huna-una nato nga ang kinabuhi manggod sa tawo kay usahay pirmita ug madala sa huyuhoy sa langit, sa hangin. Anang usahay feeling ba? Usahay feel nato nga karong adlaw mag-ampok ko. Naatay tendency nga gitawag nga weather. Karong adlaw feel nako nga musimba ko, apan naay uban nga adlaw dili lang. Feel nako musabmitar ko sa gobyerno kay okay man to ang balaod, apan naay bag-ong balaod nga gihatag or mando nga gihatag ang gobyerno or ang mga naa sa atong otoridad. Dili ko musabmitar. Feel nako mag-ampo karon, feel nako dili. But Jesus says, the true maturity in the Lord Jesus Christ is a steady commitment. Usa ka perseverance sa bisan unsa nga pagsulay sa kinabuhi, kanunay gihapon nga nangandoy sa Dios ug nangandoy sa mga butang nga makapahimuot sa Dios. Jesus said that sa iyahang pag-sum up ni adtong spiritual childlike nga mga desires, mao kana ang ginatawag nga humility, pagpakaubos. That is what it is all about. Naistoryahan last time sa mga leaders sa amuang pag-study kung kinsa ang Dios when it comes to the holiness of God. Usahay mauna-unaan nato nga ang holiness ni God usa lamang ka aspeto sa karakter sa Dios. God is holy, God is good, God is just. But yet sa amuang pagkat-on
Nakita namo nga didto sa Revelation niingon ang mga angels sa atubangan sa trono sa Dios ang ilahang ginasulti 24 hours walay undang day and night. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. Ginabalik-balik na nila ang pulong nga holy. Nakita di ay namo nga ang pulong nga holy dili lang di ay siya usa ka aspeto sa karakter sa Dios, it also encompasses all the characters of God. So in other words, kung moingon ka God is good, that is also saying that God is holy. Kung moingon ka God is just, that is also nagaingon po ka nga ang Dios balaan, an encompassing character of encompassing nga description of all the characters of God. When it comes to the Christian life, the Christian character o ang Christian nga attitude, ang humility or pagpakaubos, dili lang di ay siya usa sa mga marks of a genuine Christian. Ang humility or pagpakaubos, usa po di ay na ka-encompassing description kung unsa ang usa ka Kristohanon, nagatubo nga Kristohanon ug hamtong nga Kristohanon. Kay mao man ni ang gisulti ni Ginoong Hesus, ang sama sa usa ka bata nga nausob, nahimong usa ka bata ug magpakausob sama sa usa ka bata. Humility is ang usa ka encompassing character of what a Christian should be. Kung usa ka katawo nga nag-seek sa Dios ug unsa ang makapahimuot sa Dios, usa ikaw katawo nga nagpakaubos. Kung usa ka Kristohanon nga gutom sa pulong sa Dios, gutom sa pakiglambigit sa mga kauban nga mga Kristohanon, unya suko sa sala, unya nangita og suod nga relasyon diha sa Dios. You can also call yourself nga usa ka nagpakaubos nga Kristohanon. You see how amazing this word humility is. Maunang niingon si Charles Ellicott when it comes to greatness sa kingdom ni God. Ingon siya, the secret of greatness in the kingdom lay in that unconsciousness of being great. Ang usa kuno ka bantugan sa gingharian sa Dios kay naa sa kanang wala ka gahuna-huna nga ikaw bantugan, kay ang imuhang huna-huna lamang didto lamang kung didto sa Dios, pagkasuod sa Dios ug ang imuhang tinguha nga mapahimuot ang Dios. Automatic na tong uban. Automatic na tong uban. Mga igsuon, aduna ba kay desire ana sa imuhang kaugalingon? Aduna ba'y gabaga nga desire sa imong kasing-kasing nga padayon nga susi sa Dios, magtuon sa pulong sa Dios ug padayon nga mubuhat og mga butang nga makapahimuot sa Dios. Ato ang hinumduman nga ang pagpakaubos or ang humility dili ni siya mura og kanang first place nga ang sa pag-eskwela nga pag maabot na nimo, undang nako kay naabot na nako. Kundili mura ni siya og kalayo nga dapat butangan nimo perminti og kahoy aron padayon ang pagbaga. Dili gyud ka maabot sa punto nga naabot na nimo ang pagpakaubos. But it's a continuous challenge hantod mamatay ka. Steady nga pagtuo, pagsalig diha sa Dios, paglahutay sa unsa man nga mga maabot nga problema o maabot nga mga pagsulay sa kinabuhi. This is what greatness means in the kingdom of God. Pagkabantugan diha sa gingharian sa Dios. O kabalo mo, niingon si Jesus,
Gidungagan actually ni Jesus ang iyang tubag. Kay kabaluman si Jesus nga ang usa ka tawo nga padayon nga nagsusi sa Dios ug padayon nga nagbuhat sa mga butang nga makapahimuot sa Dios, makakita or makasugata ug klase-klase usab nga mga pagsulay ug mga paglutos diha sa palibot. Nganong kabalo si Jesus ni ana kay mauman kana ang mahitabo sa iyaha pipila ka mga adlaw gikan sa iyang pagsulti niini nga istorya. Siya lutuson, siya patyon, ilansang dito sa cross apan wala na nakapugong kang Ginoong Jesus. Kabalo si Jesus nga ang usa ka tawo nga mature, adunay kagutom sa presensya sa Dios, makakita gayud og makasugata gayud og daghang mga sitwasyon nga siya lutuson. Mao nang gidungagan ni Jesus. Ug unsay buhaton nato kung kita makasugata og usa ka tawo nga adunay pagpakaubos nga sama niining bata. Niingon si Jesus, unsay atong buhaton sa usa ka tawong nagpakita og tinuoray nga pagpaubos? Number 1, dawaton. Kung kinsa katoy mudawat niining tawhana nga adunay pagpaubos nga sama niining bata, dawaton na ninyo kay kung gidawat na ninyo sila, sama ra pud usab nga gidawat ko ninyo. Matoy giingon ni Jesus. Unsa may pasabot niini? I want us to understand nga naa paghihapon si Jesus sa iyahang metaphor, object lesson nga kalibutan. Kabalo ko nga ginagamit ni nato sa Kids Central. But I want us to understand nga kinsa maning mga tawo nga sama sa usa ka bata nga nagpakaubos, equal ni siya sa usa ka tawo nga kanang nagamature ug tested by time ang iyahang pagtuo diha sa Dios. Adunay perseverance ug adunay constancy in his faith and dependence to the Lord. So dili gid ni siya kanang literally bata, kundili usa ka tawo nga ang tinguha lamang kay ang Dios. Ug unsay makapahimuot sa Dios, ningon si Jesus, inyo kanang dawaton, bisan kinsa nga tungod sa akong ngalan magadawat sa usa ka gagmayng bata nga sama niini, magadawat usab kanako. Unsa may pasabot niini? Ang word or ang pulong nga dawaton or receive, magpakita ko na siya og usa ka mahigugmaon ug mainiton nga pagdawat. Mura siya og usa ka pamilya nga dugay na nga nilawig, unya nibalik. Kung naa na siya sa atoang presensya, atoan na siyang dawaton. Isip usa ka pamilya, in this case, in the family of Christ, na kiniklase nga pagdawat, dili lang siya dawaton nga tagaan nimo og pagkaon or physical nga welcome kaniya. Apan usapod niini kay pagdawat sa klase sa iyahang kinabuhi, which is described through a gospel kind of lifestyle. Ug sa iyaha usab nga pagtudlo, ang iyahang teaching, atua usab kana dawaton. Sa iyahang pagtudlo, kabahin kang Kristo, ug kabahin sa buluhaton ug mga mando ni Kristo, atua usab kanang dawaton. Maunang sa pagdawat nimo kaniya, niingon si Jesus, sama ra pod nga imuhang gidawat si Jesus. Makahinumdum ko ni Pablo didto sa niadto siya sa Philippi. Prior ni ana, daghang mga paglutos nga iyahang na eksperyensyahan, bisan asa siya moadto sa lain-laing mga lugar. Apan pag-abot niya sa Philippi, na duha ka tawo nga nidawat kang Pablo. Una ni ana, si Lydia, ang usa ka businesswoman nga nagbaligya og purple cloth. And usapod ni ana kay kadtong jailer nga pagsugod wala pagatuo sa mga pagwali ni Pablo, apan tungod sa milagro siya nidawat og nituo kang Pablo. Ilang gidala sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay, gitambalan nila si Pablo, ilang gi-welcome si Pablo sama nga sa usa ka pamilya.
But yet at the same time, gidawat nila ang pagtudlo ni Pablo, maunang sila og ang tibuok sa ilahang banay naluwas. Kay si Kristo man usab niabot sa ilahang pamilya. The Bible says, if you see somebody nga who has genuine, nga humble kind of life, tinuuray nga pagpaubos, nga adunay kagutom sa Dios ug sa mga buluhaton, nga makapahimaya sa Dios, atua silang dawaton. Dawaton ang pagtudlo ug dawaton kining tanan. Ug sama ra pod nga gidawat nato si Ginoong Hesus. Ikaduha, unsay ato ang buhaton sa usa ka tawo nga nagpakita og tinuuray nga pagpaubos, niingon si Jesus nga dili nato sila anginon. Bersikulo nag-ingon, apan bisan kinsa nga nang makaangin aron makasala ang usa niining mga gagmay nga nagasalig kanako, maayo pa nga hinuon alang kaniya kun iyang gihiktan siya dakong galingan nga bato diha sa iyang liog ug gikalumsan siya sa kahiladman sa dagat. What a lalum nga judgment from the Lord Jesus Christ. Ang phrase niini sa in English, kay kinsa kadtong makakos to stumble, makaangin. Na, when we think of stumble, kasagaran mo sangpot sa atong huna-huna, kay mo kanang pulong nga backslide. Dili na mo simba, dili na mo mutuo, dili na mo basa sa pulong sa Dios, og nagkinabuhi na og kahilayan. Mangutana po dayon ta, so ang usa ka tawo nga sama sa usa ka bata nga hamtong na diay sa pagtuo ug pagsalig kang Ginoong Hesus, ma-backslide diay. Atong inuman dili ni siya mao ang giingon ni Ginoong Hesus. Ang ginasulti dinhi ni Hesus kay ang kanang pagkaangin ang pasabot ni ana, mababagan ang kini nga tawo sa iyahang misyon nga mahiduol sa kang Ginoong Hesus ug mababagan ang iyahang mga buluhaton aron mahimuot ang Dios. Mababagan ang tawo sa iyahang pakigsuod nga relasyon diha sa Dios. Niingon si Jesus, pagbantay kamo kung mahitabo kana ni anang tawhana tungod ninyo. And there is judgment here. There is lalum nga judgment. Kining mga tawhana nagasama kang Pablo, eksperyensya na og klase-klaseng mga paglutos diha sa palibot tungod sa ilahang kinabuhi ug tungod sa ilahang ginawali. Ingon si Jesus, ayaw nagdungagi. Dawata siya, ayaw siya angina, musabmitar ka kaniya, dawaton nimo ang ginatudlo niya. Kay kung mababagan nimo siya, then ang imuha di ay desire, kay dili usab pariho nga desire anang tawhana. And I tell you, one thing, magduda na hinuon ako, or magduda na ang tao sa imuhang kaluwasan based sa pulong sa Dios, kay sukway man ang imuhang desire sa desire ni ining tawhana nga sama sa usa ka bata ang iyahang pagpakaubos. Which tells me nga basin di ay dili gyud ka linuwas sa Dios. So it makes sense nga moingon ang Dios nga sama ra nga gihiktan nimo imong kaugalingon sa usa ka liog nga galingan unya gilabay didto sa dagat. An extreme judgment. Kay tungod in the first place, ang imuhang desire, sukwahi sa desire ni ining tawhana nga mahisuod sa Dios ug para sa himaya sa Dios, dili di ay tinuod nga luwas ang imuhang kasing-kasing kay wala man kay ingon ana nga desire. And the judgment there is so strong. The judgment there is so severe. Dili nato ma-imagine kung unsa kini nga judgment. Two things. Dawaton ug dili anginon
Because these are the people nga sama sa usa ka bata ang iyang pagkahamtong nga nagapangita lamang sa Dios ug mga butang nga makapahimuot sa Dios. Ato kining hinumduman, ang pagkabantog sa gingharian kay mahulagway sa tawong nahigugma sa Dios nga moresulta og mapahiubsanon o hamtong nga espiritu. Mao kana ang tinuod nga bantog diha sa gingharian. As I was studying this, akong gilantaw ang akong kaugalingon. Na I hope lantawon pud ninyo ang inyong kaugalingon karong mga panahon na mga kaigsuonan. Naa pa ba sa inyong kasing-kasing ang pagkagutom sa presensya sa Dios? Karong mga panahon na, naa pa ba sa inyong kinabuhi ang pagkauhaw sa pulong sa Dios? Naa pa ba sa inyong kinabuhi karon ang pagsalikway sa tanang mga sala ug tanang mga temptasyon nga kanunay nagaabot sa inyong kinabuhi? Naa pa ba sa inyong kinabuhi ang pagserbisyo sa Dios, pagserbisyo sa mga tawo, ug kanang gimingaw ba kamo sa pakiglambigit sa mga tinuoray nga magtotoo kang Ginoong Hesus? Naa pa ba sa inyong kasing-kasing ang pagsubmitar sa otoridad ug sa iyang pulong? Because if not, hibalui nga mao kini somehow mura siya og mga ginagmay, unnoticed nga mga butang. Kasagaran sa atoa, gahuna-una og adtong mga dagkong mga butang nga maabot ang panahon nga daghan na kay kog mga disipulo. Grabe na ang ako ang pag-ampo nga dugon na sa Dios. Ang ako ang kinabuhi, daghan ang mulantaw kay tinuod gayud maayo ang impluwensya diha padulong sa Dios. Apan kung wala kining mga seemingly gagmay nga mga butang, then my friends, you are like these disciples nga naghuna-una lamang sa greatness. Apan wala gyud di ay naghuna-una sa pagkasuod sa Dios. Wala di ay naghuna-una sa mga butang nga makapahimuot sa Dios. Ang tinuod nga great sa gingharian sa Dios, wala gahuna-una nga mahimo siyang bantugan, kundili gahuna-una siya kung unsay makapahimuot sa Dios ug unsay makapasuod sa Dios, bisan man sa klase-klase nga pagsulay sa kinabuhi. And I hope you will also think of that sa pagkahuman ninyo og paminaw niining pulong sa Dios. Na I pray nga usbon sa Dios ang inyuhang kasing-kasing ug pareho usab nako usbon sa Dios ang atoang kasing-kasing nga kita mangandoy kanunay sa mga butang nga makapahimuot sa Dios pinaagi sa atoang kinabuhi. Salamat kaayo sa pagpaminaw mga igsuon ug ang Dios magabless kaninyo. Brothers and sisters in the Lord, this moment we will be celebrating the Lord's Supper or our communion, which we usually do as a submission or in obedience to the command of the Lord Jesus Christ to do this as often as we can. And being part of the Christian and Missionary Alliance, our tradition is that we are doing the communion or the Lord's Supper every first week of the month. Let us pray. Father, we thank you for this opportunity where we can celebrate the Lord's Supper in remembrance of the Lord Jesus Christ. Ug nagaampo ako, Dios, nga sa amo ang pagselebrar niini, amo agayong patalinghugan, mahinumduman, ug mahinuklugan, o Dios, ang kinabuhi, ang paglutos, pagsakit ni Ginoong Hesus padulong sa iyang kamatayon, ug usab ang iyang pagkabanhaw, tulo ka adlaw, gikan siya namatay,
Ug kauban niini o Dios ang iyang mga mando kanamo ug ang sugo kanamo nga mupadayon o Dios sa pagpangalagad, pagpadayon ug pagkinabuhi nga makiglambigit sa usag-usa, mahigugma sa Dios ug mahigugma usab sa mga kasilinganan, loving our neighbors as well. And we pray that through the celebration of this communion, we will also hope all the more that you will come once again for the second time. And on that time, Lord, ikaw moanhi isip usa ka hustisya nga diin ang imuhang mapamatud-an o Dios sa tibuok kalibutan ang imuhang pagka-Dios. And during that time, you will wipe away all our tears, ug all our pains, and there will be no more worries and there will be no more fears. Tabangi kami o Dios nga muhinumdum ug mulaom nianang imuhang promesa sa matag usa kanamo. Salamat kaayo ni ining tanan ug kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Akong giawhag ang mga amahan or kinsa man nga mga leader sa pamilya nga musunod kanako samtang kamo samtang kita mag-aambit or we will partake of the elements of the communion. Akong basahon ang 1 Corinthians chapter 11 verse 23. For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, in the night in which he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body which is for you. Do this in remembrance of me." Sa kadtong mga tinuoray nga nakadawat sa grasya sa Dios ug pinaagi sa ilahang pagtuo ning repent sa ilahang mga sala ug nidawat kang Ginoong Hesus, ako kamong giimbitar nga mukaon niining pan. In the same way, he took the cup also after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me." I invite you to drink with me this cup. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until He comes. Magampot ta. Salamat o Dios sa simbolo nga imuhang gipakita pinaagi ni ining communion. We thank you for the richness of the things nga amuang gihinumduman karong adlaw. We pray that the Lord Jesus Christ will truly be alive in each of our lives. I pray, Lord, nga mahimong mahinungdanon ang amuang kinabuhi karong simanaha, karong bulana, tungod kay amuang ginahinumduman kanunay si Ginoong Hesus ug ikaw o Dios pinaagi sa imong balang espiritu aktibo nga nagalihok sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Kanimo o Dios ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Salamat mga igsoon. Good day. Today, in this offertory service, I would like to read from the Bible, Malachi chapter 3, verse 8 to 12. This is basically the basis of our reason why we give tithes and offering. Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, in what way have we robbed you? In tithes and offerings. You are cursed with a curse,
for you have robbed me, even this whole nation. Bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house, and try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven, and pour out for you such blessings, that there will not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sake, so that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. And all the nations will call you blessed, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts. May God bless the reading of His holy word. Today, we are privileged to give back to the Lord in tithes and offerings to show our gratefulness for all that He has done for each and every one of us. Even in spite of all the problems in the world, especially with this COVID-19 virus, you will just feel blessed even in your heart, in your mind, even in your daily life. As even in my family have noticed that we have become, our living has become simple. We have more time together, and we see in the community people helping one another. Even as we continue to praise God for all that He has done for us. This is one promise of the Bible in which there is a corresponding blessing if you are going to obey in giving your tithes and offerings. It is not just an obligation, but actually a privilege. And I am happy to say that in my own personal life, I have seen the blessings in my life because I have learned to give my tithes and my offerings. And I know that you are also doing, and I know you have seen the blessing that God has done for you. Just even in the delight inside us, knowing that we are also giving delight to God because you are being an obedient child of God. May I call now the ushers to please come. Our Heavenly Father, Lord, with praises and thanksgiving, we would like to give you back all the glory, the honor that you alone deserve in our lives. We are mindful of you, Father. You, the creator of the heavens and the earth, the seas and the land, and all living creatures that dwells in it. We know, Father God, that you love us. You created us. You want us to become your children. You sent us your Son, Jesus Christ, to die on the cross for our sake, so that those who come to receive Him and repent of their sin, you gave them the privilege to be called your children, and as such, become the inheritor of your kingdom. I pray, Father Lord, that you will just continue to bless each and every one of us with your presence in our lives. That your peace, which surpasses any understanding, will guard our hearts and mind in Christ Jesus. Lord, I know that in these times of the COVID-19 virus epidemic all over the world, affecting businesses, personal lives, employment, sustenance, provision, I know, Lord, that you will be there for us. You will never leave us nor forsake us as you have promised. And that we are fully confident that your presence in our lives will be more than enough to give us your peace, Father God, that we will not be afraid. We will not be afraid of the future, because the future is in your hands. And if we look back into our life, we have seen the record of your faithfulness to each and every one of us.
that we can continue with confidence, knowing, Father God, that you will continue and remain to be faithful. Thank you for the blessings, Father, in our daily lives. Thank you for this wonderful privilege that we can be called your children, that we could live lives simple, but your presence is more than enough. Thank you, Father, for your wisdom, which has guided each member of your church. Every head of household, Lord God, that will provide us guidance as to how we live our lives. Thank you for your word found in the Bible. Allow us, Lord God, to dwell more and more in your word day in and day out so that we can apply the truths that you've given to us, so that our lives will become fruitful, our lives can give you back glory and honor that you alone deserve, that our lives become a testimony to the people that lives around us, that they will know that there is a God above all of us, Lord God, that we are a people that is fearful, Lord God, of your presence in our lives, but also gives us the freedom because you are there. I pray, Father, for your presence also in the lives of the government officials in this nation, beginning with the President in the national, down to the senators, congressmen, provincial governors, mayors, Lord God, the local government, Father God, that your wisdom will just be instilled in their hearts, that they will have that fear of God in them, that they will be able to rule with justice, with righteousness, according to the wisdom that you have given to them, Father. I pray, Lord, for peace in our country, that the rebellion will be controlled by your Holy Spirit, that people's lives can change for the better because you are there for them, and that people will turn on you, Father, look for you for guidance and present in their lives too, Father. Forgive us our sin as a country for all that we have done that is not pleasing to you, Father God. But Father, Lord God, we pray that you will just bless us as we look forward to the future, knowing that you are in control, that your hand is upon us, and that we should not be afraid. I pray, Lord, for each and every member of GCAP, that they should walk with confidence, knowing that you are there for us, and that you will continue to provide for us, Lord God. Let us stand together, rooted in your word, in your promises, that you will be there always for us, as we give our lives to you, as we give you back glory and honor. Thank you, Heavenly Father, for allowing us this privilege of giving back to you, Father, a measure of what you have given to us. Not because it is just an obligation, but because we want to show our appreciation, we want to show our thanks. So, Father, we ask that you dismiss us now with your blessings. And so, may the love of God, the fellowship, the grace of Jesus, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. And the people of God will say, Amen.